mantle passed from warrior to warrior. Wakanda forever! Wakanda forever! So guys, karon may padulong sa Pangasugan Falls, kung where usa sa pinakalinit nga falls sa Baybay. So hope na makatumig safe kay lisod-lisod siya gamay. Taong sa kalisod ang agianan guys, see bato-batoon siya gaayo. Yun, nahihirapan na kami. Hoy, ingat lang, ingat. Diversion road. Diversion. Diversion road sa mukha mo. So karon guys, nagsugod na nga mong kalisod sa pag-agi nga to. Ano lagi? Yeah, agi. Atong subahan agianan padong straight. It takes 2 hours. So let's start trekking. See guys, kaano kahirap mag-trek. Kung dito typical na GoPro ginagamit ko, DSLR to. God! Guys, hintay naman kayo dyan. Nahihirapan yung tao. Hey, Barbara! Dito may mga ganito dito mag-camping oh. Kabot dahil kaderero. Oh, lapos mamili dito. So guys, nagpataka namin agi. Tanawan namin sa mga garden. Ang gini sa tag-iya niya ko na. Dire. Sabit na tagi. Mano yung mga sakit sa mga laagan. Di katuod. Ayoy. Uy, lam, diha. Uy, tanga, balik to di. Every time nga mag-vlog mo guys, dapat mag-sunglass no? Kainit manggod. Diba? Sorry. Silo, look! Wow! Oh, mag-ingat ha, mag-ingat! Kasi tubig na. So guys, nasad mi sa mga kayutaan. Actually guys, sa kanina ako kausa, pero karon kaduha na sad kay. So you know, usahay lagi ganahan ta mulaag. So everything nga mula ka guys, dapat magdala mo water, food, okay na ang sanina, o gimuhang self. Pero dapat care ka gamay, kaya lisod-lisod gamay ang pag padong at to. So care mo mga kaibigan. Picture ko kasi kung Uy, pinagagawa mo. Let's go! Laban lang. Dali, oy. So guys, nanami sa part nga mag-agi nami og tubig. So magsubay nami og sapa for about sa kalayo. See? Bana kayong tubig guys, so sorry kayo. May katunga! Oh no! Guys, first stop, saka lang mga tubig. Here we go! Jump, jump, jump! Go, go! Jump! Boom! Go, go, go! Sige, jump! Boom! Ikaw. Start down below. It's dark down below. So guys, human namin sa among first stop. Kita kami og ginuton nga kaliguanan. So lingaw kayo no? Bibo kayo. So we need to keep going kasi layo pa mo agion. Go! Jump!
Kala ka sa pasal. Magkukuha ka na sa mga dry nga bato ka ng gagmay. Ano buwan ba? Kanang nai-buwan. Oo, record. Be Richard, Wakanda forever! Wakanda magpakailanman. Wakanda! Wakanda forever! What's up mga kaibigan? So nag-rest pa may kay mga kape ni Gyud. According to Romel, nawagta nga daw may kay Gimilo na daw. Milo na tawag. Okay ba ta mga chong? Baliha break niyo. Ha? Balayan ko mga brief kay... Ingon kay wa mamrep. Tapos na mag-rest kami guys. Woo, adventure. Record na. Laom na. Laom de chan. Nag-stop sa Mikadiyot, kainit kaayo, we need to chill out. Look guys, we're swimming. What's up mga kaibigan? Kaway-kaway. Okay pa ang tanan. Gadjel, ug asa mga karon KJ kay ka, wa lami. Ingon ka mag-uban tawa kami uban. Small finger to you, Gadjel. Small finger. So much hate, SMH. Malamig guys, malamig. Bakar. Sablahat na mga sa pagtumbling guys. Ready? Ano pagtumbling guys oh? 1, 2, 3. Okay, go. Delikado. Yan, tadi wala. So guys, we abot namin sa... Actually wala kami sa fall. Isod kayo siya dito sa dapita. So, una nga naka-dessert mi nga dili na lang mi. At least na ito. At least na falls in Sir Edward, see? That falls. Ang biyang. 3 hours. 3 hours? 3 hours. 4 hours. 4 hours of trekking? Dili ako lang mga kuhan. Bro, usually good guys, nasamad ko today. Na ako scratch, na ako'y dili sa cocktail, sila na ako sa samad. Pero guys, mao na, dili ko pwede yung adventure if dili ka ma-experience yung ana. Ang view? Yeah, that view. Your view. Alright guys.
We are the 4 Up Speeds, guys. Don't forget to like and Four of subscribe. shades. Four of shades. Alright. Four of shades. 4 Up Shades pala, guys. Where's your shades? Oh, dol. Okay, guys, we are the 4 Up Shades. Kung wala pa ka-subscribe, guys, please like and subscribe for more videos. Thank you for watching. Peace out.